Posibleng mapasakaan og kasong obstruction of justice ang management sa LBC kung padayon silang magmagahi sa paghatag sa ilang CCTV footages sa kapulisan diin nakuhaan ang pagtulis sa ilang mga outlets sa dakbayan sa Bugo ug Moalboal. Andrea Patenya, sugin ni Sa di papasakaan og sumbong nga obstruction of justice, matod sa hepe sa kapulisan sa Lalawigan nga manduan una niya ang mga hepe sa duha ka lugar nga makikinabi sa LBC management usa mo desisyon kung angay ba silang mupadayon sa maong lakang. obstruction of justice? So it can be an option. Well, it can be, no, but for now we will not go into that because we have to consider they are also a victim, di ba? We will discuss first of what criminal liability, no? Sa phone interview sa hepe sa Moalboal, Police Inspector Edgar Labe, nasagmuyo siya human masayri nga gidelete ang CCTV footage sa IT technician sa LBC ug posibleng wa nay backup copy. Sir, gituyo ni pag-delete? Ano yung story nga sa akuhan, ma'am, sa kanang katong killer nga nag-duty atong gayon na kay ako man sa gitugon nga dito mo katong morning atong linggo. O niya, dito mo po ato after ato na ako nang sa gitugon nga inabot ang IT, tawagon siya sa station, di ba? Kung naman siya gitawag, ang ko na lang ito ang pagkahapon, i-delete na sa ilang IT. Di siya pagmigod mo ma eh. Nakikita niya na ilang paglangay-langay yung hapa na ng video footage. Wa pa'y kopya sa CCTV footage ang hepe sa kapulisan sa dakbayan sa Bugo. Bisan og mituman na sila sa requirement nga mupada og formal nga hangyo. Igo ra silang gipakuha og hulagway sa screenshot sa CCTV gamit ang cellphone apan wa giparol ang video clip. Doon na hinuon sila cartographic sketch sa duha ka suspect base sa description sa tellers apan wa pa kini mga pangan. Eksklusibong nakuha sa News 5 ang kopya sa carto sketch. Ang usa ka tulisan, gibanaban ng 25 to 28 ang edad, 5'5 to 5'8 ang gitas-on, solid built ug fair complexion. Samtang ang ikaduha naa sa 20 anyos pataas ang pangidaron, 5'2 to 5'3 ang height, regular built ug fair complexion. Matod sa duha ka hepe, ang pagmagahi sa LBC may resulta sa ilang pagduda, mao nga gitanaw nila isip usa sa mga anggulo nga inside job ang tulis. Wala ninyo gi-discount ang possibility nga basig inside job ni siya? Amo sa siya gitanaw, ma'am, amo sa siya gitanaw. Kaya ano, nana may na-accession. Nangkamot man, kita man sila nga, kamot ng mga pulis. Nana na-accession, makapakuan ba? Bugnaw ba sila ba? Kung sa investigation, kung ano man ay gitawag na talk na kanang everybody sa suspect mga pero wala pa mo tayo ebidensya ba? Pero sa amo lang bahit sa investigation, kanang nasa sila ipagkuwang. Ora, anong inunana? Ora, po na yung mga pangutana po na anong inunana, pero anong inani sila kadili ka operative. Paimbestigaran sab ni Gilyama kung nganong wa sunda sa LBC outlets ang ilang palisiya nga di magtinero og kwarta nga 10,000 pesos pataas matag weekend. Kay numduman nga 40,000 pesos ang nasakiyo sa LBC Moalboal, samtang 70,000 pesos ang sa LBC Bogo City nga pulos na hitabo sa adlaw nga Sabado. Andrea Patenya, News 5. Amahan ug anak nga nagsakay og motorsiklo gibanhigan sa riding in tandem. Amahan nga ex-convict patay nang naabot sa ospital. Ray Pasaporte, sugin limi. Dead on arrival sa tambalanan sa lungsod sa Dalagit ang ex-convict na si Fabian Dibuayan alias Pungkoy, 54 anyos, taga-barangay Kalyungan sa Naisgutang lungsod. Nakaangkon kini og daghang samad pinusilan sa iyang lawas ug ulo. Gibanhigan kini samtang nag-angka sa motorsiklo sa iyang anak alas 6 kagabi sa may sitio Kambangyaw, barangay Poblasyon. Natapsingan sab sa buko-buko ang anak niini nga si Loreto, 22 anyos. Gingong duha ka wa mailhing tawo nga nagsakay sab og motorsiklo ang namusil kanila. Sa gimong pakisusi sa kapulisan sa Dalaget, nga gikan nagbantay og manok igtatari ang namatay sa barangay Hulumaynon ug nagpakuha kini sa iyang anak. Kapag nila anong sitio Kambangya, barangay Poblasyon, doon ay action ng overtake nila nga motorcycle riding in tandem. Hindi po sila ritso. Gitabunan og lapok ang daghang dugo nga gihagpaan sa biktima, diin gitiwasan pa kini og pusil. Matud sa kapulisan nga dunay mga tawo aton sa hitabo apan way mitug-an tungod sa kahadlok. Usa sa gisubay sa Dalagit Pulis nga posibleng panimaos kini kay nakapatay si Fabian ni adtong tuig 2007 ug nagbilang sa CPDRC. Ni adtong Nobyembre sa miaging tuig lang kining nakagawas human giabsuelto ang kaso sa korte. Kaya na siya, ulit na siya dire. Pero wa sa namo ma-monitor o
gikan atong November hangtod karon doon na ba sila nalain kaso o unsa pero usa po na sa mga anggulo ng itong kuan pagkaroon sa nag-investigate. Lagi palimawsan siya. Doon ay posibilidad na yung ana ang kuan. Ray Pasaporte, News 5. Patay sa mga naabot sa tambalanan ang driver sa usa sa duha ka trucks nga nagbangga sa usa ka kurbada sa dakbayan sa Naga. Samaran ang usa ka driver ug ang mga pahinanti niini. Ryan Sorote, Sugidlimi. Puros guba nga tubang ang bahin ining duha ka truck human magsungag sa may barangay Lana sa dakbayan sa Naga kagahapon sa hapon. Nakadungog og kusog nga paka si Lolo Ernesto ug sa iyang pagsusi nagbangga na ang duha ka truck. Ano nga to ko may tanong aso naman ilaw ba? Kayo ba? Kumaog to na nagpasok mo diha. Biyahan to. Asa may nagsiga. Kanang ilaw sa dump truck. Dump truck. Oh, dahil ilaw ba kayo? Ining amateur video, nagtinabangay ang mga residente ag rescue team sa pag-ugkat sa mga pizza sakay sa duha ka truck di nakamugna kinig paghuot sa trapiko. Namatay sa tambalanan ang driver sa delivery truck nga si Alejandro Abarquez nga taga Dumlog Dakbayan sa Talisay. Samaran sab ang driver sa dump truck nga si Dennis Labanila nga taga Dakbayan sa Toledo ug ang iyang mga pahinante nga silang Gregorio ug Cerelio Lasponia. Gingong gikan sa Toledo ang dump truck nga dunay kargang balas samtang ang kasugat nga cargo truck mag-deliver og sinakong feed sa lungsod sa Balamban. Nagtuang traffic investigator nga nag-abot ining kurbadahong bahin ang duha ka truck din posibleng kusog ang dagan sa dump truck ug mikawat sa pikas nga lane dihang padulog kini. Wala siya break. Nakakontrol siya sa iyang kuan, sir. Iyang kusog man iyang dagan. Usa na dia accident pro na din. Kuan na siya, kurbadahon siya ba? Paday gitambalan sa pampublikong ospital ang driver sa dump truck samtang giandam ang ubay-ubay nga kaso batok kaniya. Ryan Sorote, News 5. Gidudahang nag-iyahay og panimaos ang mga kabanay sa kapitan sa barangay Captain Claudio Toledo City ug sa kanit tresurera niini sukad banhigi ang kapitan ug ang kapuyo ding konsyala niadtong buwan sa Pebrero. Aron mabalik ang kalinaw sa risgotang lugar, naglaraw karon ang labaw sa Cebu Provincial Police Office nga butangan og police detachment ang dapit. Andrea Patenia, Sugidlimi. Tungod sa nagkagrabing tensyon sa barangay Captain Claudio Toledo City, buot ni Police Senior Superintendent Noel Guiliamac ang hepe sa Cebu Provincial Police Office nga butangan og police detachment ang dapit aron malikayan nga madugangan ang krimen nga posibleng resulta sa pagbinaw sanay sa duha ka kampo. Kay nung duman nga ni adtong Pebrero, gibanhigan si Kapitan Alexander Alqueza diin namatay ang iyang kapuyo nga si Konsehal Irene Wamelda. Gipasanginlan sa ilang pamilya nga nagpaluyo niini ang kanhi tresurera sa barangay nga si Marlene Gonzales nga gitaktak ug gipasakaan og kaso sa ombudsman ni Kapitan Alqueza. Gidudahang nanimaos ang pamilya sa kapitan. Dihang gipo silang inahan ni Marlene nga si Lilia Pellerin pagkasunod si Mana ni Ana ug gisunog pagyud ang ilang mga panimay ni adtong Domingo sa kadlawon. Nasayran nga wa dayon mo sumbong sa otoridad ang mga silingan niini tungod sa kahadlok ug gani di na sila ganahan matug sa ilang mga panimay. Sila kong hadluka kay di mo ko ka ginhawan. Ug aron masiguro ang seguridad sa mga residente sa dapit, pabutangan kini ni Guiliamac og police detachment. Apan sa di pa kini mahimo, kinahanglan unang mouswag ang Toledo Police ug di sab kuno rason nga usara ang ilang patrol car. Actually, direct na to ang PPSC to conduct patrol within the barangay, no? Conduct checkpoint and arrest those violators, no? Especially kanang possession of illegal firearms. Gimanduan na sa Guiliamac ang hepe sa kapulisan sa Toledo nga si Police Chief Inspector Michael Bastes nga hinabion ang duha ka pamilya ug kinahanglan nilang kontakon kanunay si Marlene bisan og gibalhin na kinig puyo sa syudad sa Subo. I want the Chief of Police to advise both parties na kung pwede, do not put the law into their hands because later on, they will suffer the consequences. Andrea Patenia, News 5. Lalaking taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu na palgang patay sa may South Road Properties. Ray Pasaporte, Sugidlimi.
Nabulit sa daghang samad pinusilan siyang lawas kining lalaki nga napalgang patay na sa may atbang sa kampanya maritima sa may South Road Properties habig sa barangay Santo Niño kagabi. Pinaagi sa iyang ID sa BIR na ilhan ang biktima nga si Ramonito Lastimosa, 44 anyos, taga Sitio Siminto, barangay Pusok sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Way nakakita sa namusil tungod sa kangitngit sa dapit. Bugtong buto-buto sa armas lang maoy nadunggan sa mga namuyo duol sa netabuan. Tulo ka buto, abi na mo kasalbara ba? Wa mi dool kay raman. Ay abi kasalbara nya. Namit mga tao ni tapok na daghan na ako na naghisda ni dool na sa mig-apil. Human sa buto-buto, daling gisusi sa mga tao ang gigikanan ni ini. Apan ila nang nakita nga naglunang sa kaugulingong dugo ang biktima. Doon na kinitulo kasamad pinusilan. Ana sa iyang walang mata, naong ug buko-buko. Nakuha kining duha ka kabhang ug kutsilyo nga gikan sa biktima. Sa dagan na nakakita ani nga permi na ni maglakawan magsuroy-suroy diri ng dapita then may posibilidad nga masina ni kakita or unsa ba. Basta ang nadungog sa tong mobile nga naibutos sila nadungog tulo. Moto ni responde sila pero wala na nila na-update niya. Mga tao nagpinaganay na niya. Gaboyod na ni siya. Moto tawag na flag emergency team. Ray Pasaporte, News 5. Gitikop ang usa ka designer subay sa reklamo sa iyang mga customer kay hangtod karon wa pa sila nakita ang gown ug dako-dako na ang ilang nabayran. Andrea Patenya, sugid ni May. Excited na untang makakita sa ilang gown nga sulubon sa ilang prom karong Abril 26 kining duha ka third year medical technology students sa usa ka dakong universidad sa syudad sa Sugbo. Ug gikatakdang isukod na nila ni atong Marso 22, apan miabot na lang ang Abril, wa pa sila'y gown nga nakitaan. Matud sa usa sa mga reklamante nga gi-refer siyang iyaan si Carl Minyoza ni atong high school pa siya ug nahimuan kini og gown. Karon nga college na siya, nagpahimo na sab siya gown ug nakabayad na siya og 3,000 pesos. Apan wa niya damha nga di na siya tungahon ni Minyoza. Nagpa-make ko niya og dress, then isa ka ng mga fitting gani, kaya di na siya magpakita. Kanang sige lang move ang fitting sa white jay playo na nakibawsad mi na peso siya, so nahadlok na jud mi niya. Gi-refer sab niya si Minyoza sa iyang classmate ug lakip na hinuong nailad ang usa. Nakabayad na siya og 9,500 pesos isip down payment sa gown nila sa iyang igsuon. Umi na-expect na ilani di ay. Wala jud. Di siya ginala sa shop, batan katong usa ka victim kay ana siya na iyadong di adto daw ilang balay na wala daw siya nagpuyo dito niya merko. May kibaw gid asa siya. Midangup ang duha ka biktima sa Cebu City Intelligence Branch kagahapon ug nasikop si Minyoza atol sa entrapment operation sa usa ka mall. Nasayran nga duna pay laing unong katinun-an ang nabiktima sa maong designer. Napriso na di ay kini ni atong Marso 8 tungod sa samag yapong modus apan nahusay ra. So yung mga biktima ko, gusto ng mga estudyante. Timingon po nyo na yung itab. Dunay gipagawas nga notice to the public ang mantala ang Sunstar Cebu karong buwana, diin gipahibaw ni ini nga di makigtransaksyon kang Carl Minyoza, human kini nasayran nga nagpakaaron ingnong talent handler sa ilang buhatan. Suway na mong gikuha ang habig sa dinakpan apan ang iyang abogado ra kunoy iyang patubagon. Nanawagan karon ang hepe sa Cebu City Intelligence Branch ngadto sa uban pang mga nabiktima sa ilang dinakpan nga si Carlo Minyoza sa pagdangop sa ilang buhatan aron mausa nila ang tanang complaint affidavit sa tanang mga biktima ug aron mas mapaligon pa ang kaso nga ilang ipasaka. Andrea Patenya, News 5.